Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Manihapon ka anong orasa? Kay naa may buwisit dinhi nga mas daghan pag rules kaysa tag-iya. Ha? Kinsa man si Sir Ellie? Wa raman? Kanang feelingon diha nga naa sa kong atbang. Ha? Si Sir Facundo? May lain pa ba? Kana ra. Kana si Fuck Kondo. Wala. Tarungas pagsangpit ang akong pangana, kundi ka gustong magmahay babay. Ano? Unsa imong buhaton ako ha? Fuck Kondo? Dahom! As if mahadlo ko niya. Sinaligan ka lang din hino og si Sir Ellie ang tag-iya ining mansyon. Check. Mukhaon ka na? Mga ano magkata? Dili pa giadto ko nimo sa kong kwarto kay matod nimo magdungan ta og pangaon? Not yet. Ay. Don't tell me nga may lain na sad kang rules nga isulti ining baya. Can you just stop and let me enjoy the food? You really don't have good manners and right conduct. Ay, patay! Liksyon na nani. Liksyon na balik ane sa elementary. Ay. Ang sige problema nimo nako ha? Ala, saldi. Unsa? Ana siya. Mga di pakuno girl. Ana siya. Oh, Ay, manikad man. You lead a prayer. Bye-bye. ako? As in ako? Ano ako man? Kay ikaw nga akong gitahasan. Not unless irihis kang dako. Katoliko ko. Then lead the prayer. Ako na lang, kuya. No. Si Christine ang akong gingnan. Fine. Ako good. Tuo ka. Close your eyes. Let us all put ourselves in the holy presence of the Lord. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Di pa mga an? Nagpiyong pa lagi mo. That was it. Unsa di ay? Igor ka nga nag-sign of the cross o gumana. Sa pa'y kapuslanan kung gipalit ka sa prayer o sign of the cross na gyud ay ang imong buhaton. For your information, Mr. Filingon, sa Catholic school ko ni graduate elementary ug high school. Og ingon ang pari namo, ang sign of the cross is so powerful. Mo nga ayaw pag ingon diha nga that was it, that was it. My God. Hala. Wala, let's eat ko na dyan. Hello. Diyan na kami, kumpadre. Oy, good evening, kumpadre. Oh, good evening, Lolo. Mga muchacho. Ipamutang na ninyo. Paimutang ang mga pagkaon sa lamisa. Kadaghan sa inyong mga katabang nga gida. Oh no. Mga unom lang na sila. Igo lang nga may mutabang sa pagpahiluna sa mga pagkaon nga among gi-order sa usa ka 5-star hotel restaurant ning syudad ning Gabiona. Busa, pasensya na kung nadugay mi, kumpadre, ha? Sa imong pagpaabot. Yeah. Papa is right. Yeah. Nadugay mi. But anyways, mag alas 9 pa sa kagabion. Igo-igo yun nga gutom na. Og igo-igo sab nga ubay-ubay sab nga mong gida nga mga pagkaon. Alay na tong tanan. I hope nga okay lang nimo, kumpadre, nga napura man ka ni ka dishes. Og may tulo ka side dish. Oh, well, kung ganahan kang mo-order pag urdungagan pa atong order, dessert, kay dora ka na ka klase, mga mag-order lang kita. Online, well, mga unta. Let's do it, Kaniya Papa. pa ba? Let's do it, Papa. Sige. Ayaw na.
Dili na. So enough na kining tanan. Kumpadre, Si Christine Lolo. Hain na siya. Ganong, wa pa man siya manaog. Gipangandaman ba niya og maayo kining higayon na? Unsa man? Nagpagwapa siya og maayo? Oh, come on. Di na kinahanglan niya magawon siya. Og magpagwapa kay gwapa naman siya sa kumpananaw. Christian, kumpadre, Di na kinahanglan nga imo pa siyang ipatawag Lolo. Ako na mismo ang makuha niya sa iyang lawak. I will make myself at home. Buhatong na daan. Kay diha man sab mi paingon ni Christine. Di ba, Lolo? Christian. Kaniyot, excuse na ninyo, Lolo. Papa! Go ahead, my son. Lolo, Papa! Kuha na sa iyang lawak ang imong pangasaunon. No, Pero, unsa? Nganong dili man, ha? Kumpadre, unsa'y nahitabo? Unsa man? Paingon na ba siyang manaog, Lolo? Sige. Dinilan ko sa tiilan sa hagdanan, magpaabot niya. Aron, dawato ng iyang kamot sa iyang pagkinaog. why Christine nga manaog? What? Oh, come on! Why? Unsa man, nag-una na siya sa kusina? Oh, come on. Wata-wata din sa sala? I'm so sorry, Christian. Kumpadre. Pero wa na si Christine. Uy. What do you mean? Gawa na, Lolo. You mean, patay na siya? Pero, buhi pa siya miyaging gabi, di ba? O, sinita mo? O, sa mayang namatyan? Ha? What? Milayas si Christine. No! Dili ko mo to. I can't believe. Di ko mo to. Atuon ko siya sa iyang lawak. Kumpadre, unsa ka ning itabo, ah? Ngano man eh? Nganong huwa man di kunin mo ipaibaw, ah? Nganong nakatugot ka nga may tabo gini, ha? I'm sorry. Christine! My love! My love, hain ka. Ayaw pagtago. Ni anak ko. Nagpagwapo kong mayo para nimo rong gabi una. Katulo ko maligo, suwa pag kumuanhi. Nagbutang pa ko og lip gloss. Aron kisabol nga akong lips. Og humok sa ato niyang first kiss. Human sa sabot-sabot sa tong kasal. Where are you, Christine? Christine! Mitago ka sa banyo? Oops. Wa siya din eh. Ikaw ha? Kay baho ka gyud nga pangitao di ka no? Naakas aparador no? Naakas mga aparador! I'm coming, Christine! Oops! Uy! Wa sa din eh! Oops! Kini! Oops! Wa sa din eh! Wa! Nalimot ko. Ganahan ka kayong mutago ilawang sa kama. Di ba? O kani buhatan mo sa una sa bata pata. Apsta! Wa din eh. Wa siya. Papa! Ipailo na og tarong pagbalik ang mga pagkaon sa sakyanan. Pagdali! Papa! Ang akong Christine. Asa na nga akong Christine? Hay na ko, my love! Iho, kalma. Kalma, iho. I'm so sorry, Snetabo, kumpadre. No! Dili may mo nga magsuri lang imong pangayoon. Di may makadawat niya na. Di ko makadawat niya na.
Di ko sab kagustuhan nga mulayas ang akong apo. But in every action, there is a consequence. Unsay bot mong ipasabot, kumpadre? Oh no. Ay kong tagag kumpare kung dili pa makasalang imong apo sa akong anak. Pero imposible ka nang may tabo karon nga milayas si Christine. Tinuod ka na. Ug dako na kay mi og gasto. Bayaran nimo ang tanan nga among nagasto. Ug dili kay kana lang. Kay sud sa tulo ka buwan. Ug dili pa matagda ang kasal sa akong anak ug sa imong apo. Bawion ko ang kwarta nga gi-invest ko sa imong kumpanya. Alfonso, Ug mahimong muhimo pa ko og legal nga aksyon batok nimo. unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!